Ay, ang tawa. Ay! Kiss! Kiss mo, kiss, kiss, kiss. Kiss, kiss, kiss. Kiss, kiss, kiss. Kiss! Pero, meron ka ng 35,000. Amoy, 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 amoy. Amoy, amoy. Okay, balik ka ha. Sa? Alam na ako nabili-video, Aya. Huwag na. Kamay lang muna. Go. Salamat po. Stop. Magkita-kita tayo sa susunod na Ay. Nalalaglag. Oh. Ayaw. Hindi nalalaglag. Be! Hindi nalalaglag. Be! Tapos na po ang palabas. Boing barbar.